Kaso sa mga firecracker-related injuries sa Northern Mindanao, misaka ngadto sa 36 human ang pagsugat sa bagong tuig, sumala sa Department of Health Region 10. Hinuon matod sa ahensya, ubos gihapon kini nga numero kung itandi sa milabayng tuig. Ani ang report. Gibutyag karon sa Department of Health Region 10 nga base sa ilang monitoring nga gihimo sukat Disyembre 21 hangtod karon Enero 3. Misaka sa 36 ka mga firecracker-related injuries ang natala sa Northern Mindanao. Matod sa ahensya, nag-una ang probinsya sa Bukidnon nga adunay 13. Gisundan sa Misamis Occidental nga adunay 10. Upat sa Misamis Oriental, upat sa Cagayan de Oro City, 3 sa Lanao del Norte, 2 sa Iligan City, ug walay natala nga injury sa isla sa Camiguin. Nag-edad ang mga nasamdan gikan sa 7 anyos hangtod 53 anyos. 63% sa mong mga kaso o 22 tiene pulos mga minor de edad. 14 adults with 1 intoxication. Our fireworks involved, 75% were illegal, no? Including ang ato ang DIY buga or kaning lantaka. So medyo taas-taas gid ang atong kaso nga kaning mga illegal. Sigon sa Department of Health nga sagad sa mga nabiktima og pabuto katong mga migamit sa illegal nga pabuto ato sa pagsugat sa Kapaskuhan ug bag-ong tuig. Apan bisan pa man niini, sumala sa ahensya nga magpadayon ng ilang advokasya sa pagdili sa paggamit sa mga pabuto, mapaligal man o illegal. Dugang sa ahensya, bisan pa man mitaas ang kaso sa mga naangol human ang pagsugat sa bag-ong tuig. Dako gyapon ang ilang pagpasalamat sanglit usa lang ang na-admit sa mong mga kaso. Usa kini ka minor de edad sa Cagayan de Oro City nga na-fracture ang tiil tungod sa pabuto. Luwas na kini gikan sa makuyaw nga kahimtang. Nakaalerto gyapon ang DOH-10 tungod sa mga posibleng pagdagsa o pagtaas sa mga kaso sa tetanus nga resulta kuno sa mga unreported nga firecracker-related injuries. Paingon sa January 21, ato pa nang i-monitor kay posible mao na nga katong mga nangabuthan nga wala ni adto og balay tambalanan, mas maayo nga muadto kay aron nga matagaon og tetanus vaccine. Matod sa DOH nga able ang mga pampublikong ospital aron motabang sa mga giingong na biktima sa pabuto nga wala gilayon miadto sa ospital aron masuta ang ilang kahimtang. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.